Kung ma-apply ng trabaho at siguro ato yung DPWH, ginaang minilyon na to. Kaya lingkod ba? Simintoy palusot. Matik. Matik ay. Sige lang lingkod niya. Kung bakulan ato kasino, maniyo to tanin yung tanan. Tayo lang sudan ani ron. Pobre man ta. Mga ni sudan pobre, nilat ang baboy. Anak pa tawag ng kontraktor, di. Kaon na tagminasa. Kung anak pa ta kontraktor kwartahan kita karon. Nasa baka kabilya. Ya. Anak naman tag kuan. Kanang pobre miyamot. oh. Baboy lang sa. Oh, anak pa tag kontraktor og mga kuan ng taga DPWH di. Oo. Dahil ta kwarta ron. Sa DPWH dakong puson way hawak. Okay anta. Di ta mo sud-ano ginani oy, kung anak pa ta kontraktor di ta busud-ano ginani. Nawar ko ng mga anak sa mga kontraktor gud nga mag-travel ato sa laing nasod nga minilyon ang gastuhon. Kanya kwarta ra sa mga yano di ay. Diba siyo? Napay mukhaon ng sinabaw, ibaha pa lang sabaw. Oo. Redwine. Pay mukhaon binasa niya, subak ka kabilya. Taong na parang Redwine. Kung mga apply magkano mo trabaho kay ato mo sa DPWH pang-apply kay na ang mga minilyon nga to, binilyon nga kwarta nga to. Gagagod tawag nga. Ha? Ano may konta Pilipinas? Tuwaman sa mga kontraktor sa politiko sa mga kuan sa taga DPWH. Unyang kami mga taxpayer ani sudan na tawag mais. Ang kato mga panin daw itong mga anak sa kontraktor nga na ito sa laroy-laroy mayo niya agikaon mahigas to ang mga taxpayer pa yun nindot kayo mga plato katog yung mga pinggan nga puti kayo mga baga pa kayo pero ang amuha mo gitaon ni basiyo sa ice cream gikan pagkira sa basuran pagkira nakuha na mo nay guys nagamit na kuha pa yung silikta di ka plato. Kigwa pa ang bigis nga grag ice cream dire. Di may kaplato yun ani. Plato. Di ka plato silikta. Ha? Kaba na bayan. Di may kaplato yun ani kung way silikta. wala pa may gis dire nga magdag ice cream. Di may kaplato yun ani. Nay silikta, wa pa di ka gamit ang plato. Salamat kita silikta. Wa pa plastic unta. Plastic bawat. Dili pa namin na. Ano yan sila mga natin kita dili tayo. Di ba so? Kung ma-apply ng trabaho at siguro ato yung DPWH ginaang minilyon na to. Kaya lingkod ba? Simintoy palusot. Matik. Matik ay. Sige lang lingkod niya. Kung bakulan ato kasino Sa probinsya na nga. Sinako nga siminto. Isla nagtibok manok. minilyon ang kwartahon. Kaya go sila pakubal sa lubot. Ikaw siya, anak maga-congressman siya. Oo. Ha? Anak maga-congressman. Wala ko Christmas ko, wala ko nagkinamot, gamit ako kutsara. Ano gamit sa lugaw, ulit, kung muto ni mo na, ito ikaw lugaw. Kutsara na lang kita pugaw. O siya mong lugaw, kamuton ba? Oo. May ala sa daan gini mo kon. Baboy, subaka magmais. Ang mga kontraktor, lupig ko ng mga drug lord yun. Oo, lumpig ay. Lupig drug lord eh. Drug lord, kamilyon. Ang drug lord kaya, kinahanglan pa malagpunan. Pila, ang ilang punan na to, ballpen daw eh. Yung kay gamit, yung kay punan. Basta magi lang ballpen, matik. Ito magi ka ng ballpen, daog na. Bilyon na yun. Samtang kami rin, kasunan na ko. Mais nga, gilapuan. Ang baboy, subaka na lang Nya, ay. gisubakan lang baboy nga. Gamay, awan na, daog na. Sa buwan na itagahawak. Sa daw pag-aawak.